So ayun po guys, no. Dili na siya vlog, bale ingon lang nako nga nung nawala ko for the past few weeks kay nagkasakit ko. Kung naka-follow mo sa akong social media account or friends ta sa Facebook, kabalo mo nga nung wala ko naka-vlog for pila ka weeks. But like, pila to ka weeks nga nagsakit ko and dili ay ko ingon na naka-feeling well good nga 100% na ako'y viral infection. And naapod ko yung mild lang nga dengue and dali na po siya nawala man mild naman sad. Tapos naghilantaanay ko, tapos nagsukaha ko. Ambot na unsa ko bay wala ko kabalugid nga. Dili man kay ko yung nakamasakiton gid bitaw pero like katog gid nga for the past few weeks naingon nato gid ko wala ko kabalo na unsa ko. Ikatulo ni nag-CBC bayan kang injection bitaw para ma-check imong sakit. Ikatulo mi dili yung mga injection bay like mahadlok yung injection do kay murag isa po na sa mga weakness bitaw. So nagpa-injection mi 3 times. Bisa pag ngayon sila murag naglanggam pero sakit kay uiga na bay langgam ngayon na nakasakit na. And thank you kayo sa mga nag-ingon sa mga mag-amping and take care, get well soon, God bless. Thank you sa inyo guys. So karon is medyo okay na gid ko. And ready na po ko balik dito sa YouTube community na sa inyo ha. And yan, shout out di ay kay Strauss Ken na shout out si Mobay. And thank you kayo kay nagtanong ka sa akong mga vlogs no. Yeah, shout out sa mo Strauss Ken. So yeah, kita lang ta sa sunod nga vlog. And yan, ano kay bagong nga vlog na sad for the mabot ko sa akong balik. Pero ugma December 17 is birthday na ako. Ay mo kaulo og great venture. Pero yeah, birthday na ako. Basta na may gusto ihatag. Charot. Yeah, birthday na ako ugma. So, kita na lang ta sa sunod nga vlog. Peace out.